Mahal namong mga magtatanaw, welcome ni ining programa nga gidalit kaninyo sa Iglesia ni Cristo, kini ang kamatuoran. Una nato sugdan ang atong pagtuon karon, gamiton lang namo kining higayon nga kumustahon ang among mga tinahod nga mga higala ug mga magtatanaw nga nakasabot ni ining pinulungan. Apil na ang mga kaigsuonan nga nagtan-aw kanato karon nga walay pagpuol sa madasigong pagpamahin sa matuod nga pagtuo. Malipayon kami nga makauban namo kamo ni ining episode sa atong programa. Ang mga anaa dinha sa Bohol, sa Tagbilaran, sa Hitafe, sa Tubigon ug sa Panglao. Ingon man ang mga anaa dinha sa Cebu, sa Cordova, sa Karkar, sa Balamban, Toledo ug Mainggit. But usab namong kumustahon ang mga igsuon ug ang ilang mga dinapit nga mga bisita nga nagtan-aw kanato karon dinha sa General Santos City, South Cotabato. Sa Ligaya, sa Malandag, apil na ang mga anaa dinha sa Bislig City ug Tandag City, Surigao del Sur. Nang hinaot kami nga malinaw ng inyong pagpuyo ug maayo ang inyong kahimtang. Gikalipay namo nga mahibaluan nga daghang mga tawo karon ang naghatag og pagtagad sa pagpanapit sa among mga igsuon aron tambungan ang mga pamamahayag sa iglesia ug aron makapamati sa mga pulong sa Dios. Apan bisad tuod og ingon niini ang nahitabo, aduna gihapoy uban nga mubalibad kun sila pagaimbitahon tungod kay nagtuo sila nga dili na kuno kinahanglan nga magsusi mahitungod sa ubang mga relihiyon. Kontento na sila sa ilang pagtuo ug ang ilang relihiyon nga gikamatan. Ug ang uban kanila nagsulti nga wala man kuno'y kalainan ang mga relihiyon. Pare-parehas raman kuno silang tanan. Katingalahan gani nga adunay pipila nga nagtuo nga dili man kuno tinuod nga adunay usara ka matuod nga relihiyon. Kay nagtuo man sila nga ang tanang tao anak man sa Dios. Ug ang tanan kuno nga relihiyon iya sa Dios. Madunggan siguro ninyo nga naay musulti nga ang mga nagkalain-laing relihiyon sama ra kuno sa tubig sa daghang sapa. Lain-lain o gigikanan apan usara kuno ang padulngan sa dagat. Lain-lain kuno ang paagi, lain-lain og relihiyon apan Dios raman kuno gihapon ang gialagaran. Bueno, atong tun-an kini mga higala. Tinuod kaha ang maong pagtuo. Ang tanan ba nga relihiyon dinhi sa yuta iya sa Ginoong Dios? Mahinungdanon gayod nga atong pagahisgutan kini pinaagi sa Biblia. Bililhon ba nga makahibalo ang tao kung aduna bagayoy matuod nga relihiyon? Sa unsang paagi man mahibaluan nila kini? Sugdan nato ang atong pagtuon pinaagi sa pagpangutana ni ining maong pangutana nga mahimong gihunahuna sa ubang tao. Nganong angay man kita magsusi mahitungod sa matuod nga relihiyon kung iya man kaha sa Dios ang tanang relihiyon? Basahon nato kining nahasulat sa Jeremias, sa 10, sa 3 hangtod sa 6, paminawan ninyo kini mga higala. Walay bili ang tinuuhan ni ining mga nasura. Didto sa lasang putlon ang usa ka kahoy. Unya kulitan sa magkukulit og hapinan og plata og bulawan. Pagkahuman niini, gipatapot pinaagig lansang aron dili kini matumba. Ang maong mga Diyos-Diyos sama sa pahoy nga gibutang didto sa mga uma sa milon aron paghadlok sa mga langgam. Dili kini makasulti ug kinahanglang alsahon kay dili man makalakaw. Ayaw sila kahadloki kay dili sila makahimog kadaot kaninyo o makahatag kaninyog kaayuhan. O Ginoo, wala gayoy sama kanimo. Makagagahom ka og halangdon, gamhanan ang imo ngalan. Mga higala, nganong angay magsusi ang tao mahitungod sa relihiyon? Tungod kay dili man di ay tinuod ang gisulti sa uban, nga ang tanang relihiyon iya kuno sa Ginoong Dios. Sumala sa atong gibasa, adunay gihisgutan nga mga relihiyon o tinuuhan nga walay bili. Ang pagkahubad gani niini sa Biblia nga contemporary English version nasulat didto
their religion is worthless. Hain man ang usa sa pananglitan sa relihiyon o tinuuhan nga walay bili. Mao katong adunay mga gibuhat nga pagsimba sa mga Diyos-Diyos o dili matuod nga Diyos. Nadungog ninyo nga gidetalye pagani sa Biblia ang gibuhat ni ining mga tawhana. Nga didto sa lasang, nagputol silang kahoy, unya kulitan kini, purmahon, hapinan og plata og bulawan, pagkahuman, lansangan aron dili kuno matumba, mga higala. Nganong wala may pulos o walay bili kining ingon niini nga pag-alagad. Tungod kay sumala sa atong gibasa, sama kini sa pahoy o sa English pa, scarecrow, nga panghadlok sa mga langgam. Dili kini makasulti o kinahanglan pang alsahon, kay dili man makalakaw, kay kahoy ra lagi. Busa, dili di ay tinuod ang tinuuhan sa uban, mga higala, nga pung panila, gabaan kuno ang tao, kay dili niya simbahon o tahuron tong ilang ribulto. Nganong nakaingon man kita nga, dili kini tinuod. Sumala sa Biblia, ayaw sila kahadluki, kay dili sila makahimog kadaot kaninyo o makahatag kaninyo kaayuhan. Sa ato pa, mga higala, angay di ay magsusi ang tao. Ingon niini ba ang relihiyon nga iyang gisudlan? Ang Dios ba nga iyang gisimba o gialagaran, Diyos-Diyos lang o dili tinuod nga Dios, ribulto o kahaimahin nga kinulit? Ang pulong sa Biblia, mga higala, ang maong relihiyon o tinuuhan walay bili. Hain man ang tinuuhan o relihiyon nga adunay bili. Katong matuod nga relihiyon, kinsa man di ay ang Dios nga gisimba o gialagaran sa mga tao nga anaa sa husto nga tinuuhan, sa husto nga relihiyon. Ibasa nato kaganina sa bersikulo 6. Nag-alagad sila sa usa lamang ka Dios, ang matuod nga Dios nga walay sama kaniya. Kinsa man kining matuod nga Dios nga walay sama, nga mao ang gisimba o gialagaran sa mga tao nga anaa sa matuod nga relihiyon. Ang maghatag kanato og tubag, ang mismong anak sa Dios, ang Ginoong Hesukristo. Ania iyang tubag, mga higala, basahon nato dinhi sa Juan sa 17 sa 1 ug 3. Paminawan ninyo ang nahasulat. Gisulti ni Jesus kining mga butanga, ug sa miyahat siya sa iyang mga mata sa langit, miingon, Amahan, miabot na ang takna. Himayaa ang imong anak, aron ang imong anak magahimaya kanimo. Ug mao kini ang kinabuhi nga walay katapusan, nga sila makailaunta kanimo, ang usa lamang ka Dios nga matuod, ug kaniya nga imong gisugo nga mao si Hesukristo. Sumala sa Ginoong Hesukristo, pila ka buok ang matuod nga Dios. Misulti siya, mga higala, usa lamang ka Dios nga matuod. Wala gisulti nga daghan, wala sad gisulti nga adunay nagkalain-laing persona. Si kinsa man ang usa lamang ka matuod nga Dios, ang Amahan nga atua sa langit. Mao kini ang tinuuhan sa mga anaa sa matuod nga relihiyon. Kay mauman kini ang gitudlo sa Biblia, mga higala. Sukad pa sa panahon sa Old Testament, hangtod sa gibasa nato kaganina sa New Testament, wala man mausab ang maong kamatuoran. Mao kini hinungdan, mga higala, nga nahisgutan nato kaganina ang angay susihon sa mga tao. Kung unsa bagayod ang tinuuhan sa sulod sa iyang relihiyon. Aduna manggoy mga relihiyon karon nga ang gituuhan kay Dios nga aduna kunoy tulo ka persona. Nagtuo sila nga dugang pasamahan, ang anak kuno Dios usab, unya ang Espiritu Santo kuno Dios man usab. Unya ang kanang tulo kuno usara kuno na ka Dios. Mao ba kana ang gitudlo sa Biblia, mga higala? Dili gayod. Dakong pagsupa kana sa pagtudlo sa balaang kasulatan, nga adunay usa lamang kamatuod nga Dios, ang Amahan nga atua sa langit.